Ayo. Ayo. Saya ato. Kining pambalit ka saging? Oh, pero kuan ni tag 10 kilo. Tapos si ba dito sa ako lagi. Nay hatod wala ko na. Parihara gyapon no diri na hatod mo ito maro rin siya mo pagsay ko na. Diri kay hatod wala ko na. Ah, sige karon na lang. Kay nagahinok tong saging bukid ba? Nya na ka sa kanas ba niya kay parang kabasi. Karon makita mo mo kaso advance ko dito unsa. Ya sa may bayad ako na kulit karon tabang mo pasan. Di na murag hangyo ko na. Kung bisig dako mo siyon na magporta ni gamay ra. Karon ra karon. Unsa ba ko pura ko siyon? 5 pila ra. Ayaw di ma. Singkur gini. Oke tabar na. Ah, tabar. Ako pa ni ko kay exercise mo na. Saya senang bilin ya, gua ada buat. Singkur mo kayo mo. Sige. Quatro bilang lagi. Saya quatro. Quatro. Cinco ra. Cinco. Dia lebutan kasada. Dari kasada lebutan. Makita sa kong tao sa kay kining. Oh. Di bang makain ako to pag harvest ko ka sa. Lagi lapok ko yan. Sige, batus ako. Ay. Oh, sige. Dak mo tante wag ko rasa. Tidak kuya. Kadaghang saging sa palengke. Dili pwede man ta mangayo ta. Pagkaawat mo man yun. Kay kuno naglihi. Sugo kuno dos bata. Sakpan ta ni. Putol tong kinabuhi ani. Ayaw di ma. Sabi, saan na kalihian eh nga. Kawat man. May lang. Bitang sakpag tag-iyaan eh ron. Tinggal lang ako nih. Kay, paras bata man gini. Ngala man. Tag-iya. Tag-iya. Sudah nih. Ay, sudah. Wah. Bi. Pilu ah, bi. Nawat ko saging. Oh, Saya trabaho di Bron. lagi, tambay kayo, ngitay kong trabaho kayo. Balik, bukas ba? Bukas. Sabay tag ko be, harbi saging kay magtang saging pati nagahinog na ba? Uy, mayo naon kayo. Alam mo ka, balik bukas. Dari na ang bayar dito ba naghuwat. Alas 10 na kuha sa oras o nya. Sa oras na napit alas 9. O tara. Uban ko. Dali ta kayo oras o. Ano na bagurasa to kuhaon to? Kunto naman po ka nagkuha sa kuwapot, ingon. Wag mo po'y pag-abot ba ito. Tako mo na ibong, kung bahala ka nito next. Anapoy ka, may pambugas-bugas. Ya, sa una rin, wag mo ko mo, yun nga magkuhan. Arbe, pila mo. Namo ko'y tao sa una ko, doon niya kay wag mo ko'y naghamag trabaho itong mga tao ko sa urang harbis. Doon niya kay wag mo ko'y kita, ikaw na magkikita na ko. Yan, mahumang ka na ito, karbes nilong. Tama alas 9, nga, tako na nila. Kaya pa siguro eh. Kaya pa niya eh. Ako na nung harbis, hati pantiri na kung ubaran na ugi kimakaya. Ano, ito nang oh, iya, ato subay kay. Punto na. Umbo ka ni. Hey. Apa ni? Kaping kuha nga oh. Ado, double shot ni. Kaon o baligya gani. Kay bahal kung sagi ron. Ya, makatawa ba tawa? Akoy. Pati na nga lagi. Dang ni ani di. Ay. Dah. Ang. Dinalian kay kawat lagi, tuyo lagi sa sawa. Wala lang hinuntay. Unda ka ni. Ini.
Kami, bulus lagi. Oke. Nawat sa timba. Uy, gusto mo ikaw ini? Balik ya sa bayar ng pagkawat mo ko sa iyo tao man. Ayaw, di ma. Ini good nih. Ah, tama kayak inspire nih. Atong sabay nito. Ano yun? Anong pag yun, di ba? Ini lubos-lubos to lagi na ako nih pengawat ani. Ayaw, di ma. Belum agak naman tanya kini o batak pa nih. Batak kwarta gini. Ako bibili ya. Tidak lain. Anong pag yun, oh? Karon pa ba? Ha? Macam ko to kan ko. Pag ba? Yo, open ni kalayo, open ni diri. Oh, lagi siguro. Ato pagtaon. Adyak, magkadibungaan niyo po, guys. Ay, gay nabilin. Oh, Patagubra ba day? Oh. Wa bitibagol man oh. magtigamay. Iya sa man, asun dali. Ug mao ning trabaho ni bilis ani. Ug mao ning trabaho ani. Wala gid sakpan ko ng mga awat ani. Karon. Buwan tadi. Tidak pagod pati na gyud ko wangay noon. Ini. Ah, surti. Surti lagi nih. Tunggu wanga. Tapon yan. Puno. Ini. Ah. Pag ino ba? Ito, kuyungan. Ato dali. Di ba kalayo ba? Nanawat to. Asa? Tara. Uy! Nanawa ra gid lagi. Na usak Wa gyud kawa na lagi to gihapon. Ikaw gid kawatan diri gid sa lagi. Ayaw di ba? Tunik. Karon. Pasilo ako tunik. Karon. Nangala ako asawa ba? Nangala. Karon gid. Ipagkawat man lagi daw. Ipagkawat. Abot na ron. Oh, kulo be. Pasilo ako. Tunik. Sabsala ko tunik. Nangala ako asawa ba? Sao lang ako sa kong asawa nga ipa. Parda ni mo man. Dapat ko. Kebulan ta ka sige. Kebulan ta ka. Patay. Tunik. Ayaw di ma. Talasa. Dala. Pasilo ka lagi ko tunik. Away pa sa ni. Kawatan ni. Mangita ko bulol. Ikaw kawatan nga ron. Mangita ko bulol ni. Patay na. Bunaw gid oh. Bunaw. Ayaw di ma. Patay. Patay. Sige. Tunik. Patay na. Pasilo ka lagi ko. Apaway pa sa ni. Tunik. Bahala ka. Tunik. Pasilo ako tunik. Tunik ko. Patay na. Ayaw di ma. Mo rin yung trabaho gapuso. Shout out ako anak. I-shout out ako ang Anak. Shout out ako anak sa panabot. i-shout out ako kung anak nas manabo sila si Talungi ug si Birijen ug si JR. Subscribe. Subscribe. Ayaw di ma. Lagi shout out si Butisoy. Butisoy. Amping dia. Shout out mo dia. Ako shout out si Boy Matek pag amping siya mong trabaho kanunay. Erlin. Og si Erlen nga imong asawa, shout out niya. Og si Nelson Sirot diha. Samsam og si Nilhok. Og Shout out nyo dia. shout out po si Milan. Amping, Og amping. si Nene nga Perias. Amping mo dia, amping. Nasa Davao.